mo na. Uy, dagat ka na. Lay. Lay. Lay, amin na nabi. Tubig, Lay. Tubig, Lay. Lay. Nadaga na lagi ka, Lay. Nagwapa pa, Jod. Sige palitin mo? Sige palitin mo? Bisa makikita nila eh. Ano ba? Patsuy ba? Chicks na lagi kikag kuhan lagi? Kuko. Chicks na kikag kuko. Kailan bayad na? Illa. Ha? Illa. Sa ila? Illa. Kano sila ganina? Illa. Ganina? Siya nagminicure na ila? Nasapan kasi mong mama na. Ano? Humba na humba. Ano? Jollibee. Jollibee no. Yaya. Tahu ka? Si Lalay, di sa ikan Lay. Pero pa banta nakita Lay, sudat kay ikan? Kedum-dum di kay sudat. Kanon. Sige palit mo ikan na. Ikan na. Palit ko sudan. Sao minalay. Bawa mo tayo. Please. Manoy. Please. Please. Gikan na sudah Lalay. Lay. Saya gisakyan mo Lay. Aeroplano? Aeroplano may sakyan? Aeroplano. Ikaw dito yung agi ganyan Lay. Aeroplano. Lay. Duta order Lalay oh. Dari ke kota. Chicken Joy. Ikan mana sa sudad? Diam sa sudad. Nagusto ka siya dali. Anak. Balu pa selamat. Balu dia selamat Lay. Kwarta do taktan ko kay bayad na do. Lay. Ay, abang. Nabagi mo? Wa. Oh. Susu. Lay. Sus. Ano pa kita ka? Saan na Lay? Paniuto na Lay? Pamahaw na Lay? Bay tiray mo. Pwede ko ako no. Hala. Atay. Pila na tayo mo gi-order niya. 20 ra kwarta Lalay. Kwarta. Bola ni. Ako pa. Boyo Lo. to. Priso juga ron Lay. Doon ra polisi di Lay. Oh, pila na tayo. Wala yung mundo. Ini Lay, lista. Ngoy, 20 rin mo kwarta Lay, mo rin mo kwarta Lay. Ako Lay bayad na Lay ay. Wa. Ha? Ako'y bayad. Lay, ako'y bayad. Nah. Ikaw ngid Lay. Ika na pagkag syudad Lay. Ikaw na syudad Lay. Namalikat ka dito. Ato kayo mo yap. Wala nakabro yung chick, day. Dilan. Nakabro yung chick. Order Lalay niya. Di kwarta 20 ra. Nurut mong kwarta sa imong minicure. Na gwapa na kay sa minicure ah. Mura nagkuko artista. Bakit ka una?
Lalay. Uy! Nung libo. Isa ka bayad lay. Pasalamat lay. Amat. Ayaw dyan. Twitter ka? Wala ba yan? Ito, ilalay. Protest yun eh. Nakuyam. Ayun na. Wala. Ay, ubay. Ubay ah. Ito. Ulong. Yawa. Lay. Huwag na ayaw. Usapa. Busog na lalay. Iduga nagmanok. Mana, di nakahurot. Mana. Babay nila, babay nila. Pasalamat sa sponsor. Bye-bye.